successful nga evaluation sa mga trompeta. O kini nga awit nagaluhan kini o ang panlabaw kapanggigugma sa Dios. Kung ikaw karon puno sa kagulanan, mga problema nga'y mong nahiyaguman. Managawit ang kalanggaman, pagkanindot sa kabulakan, di ba sa Diyos silang tanan magdiat. Di paglando ang tibuog na kalibutan, pagkatahong magatandog sa iluhawan. Managawit ang kalanggaman, pagkanindot sa kabulakan, di ba sa Diyos silang tanan di atiman. Ang panlabaw ka ba higong masiyo nga mauy tumag sa imong problema, iyang giyati man mga tanong mo kalanggaman. Apanabaw ka bang iyang giyati man? Apanabaw ka bang higong masiyo sa tanda.